Daghan kaayong mga kaigsuunan nga dili Katoliko ang musupak sa pagrosaryo kay para nila dili kuno ni biblikal. Apan para namong mga Katoliko, dili man gud kini basta-basta nga pag-usab-usab lang og mga pulong. Kini usa ka pag-ampo nga nagdala namo duol kang Hesukristo pinaagi sa pagpamalandong sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Bisan unsaon pa sa uban og pagsaway ug pagbutang-butang og dili maayo nga istorya batok sa simbahang Katoliko, nagpabilin gihapon kini nga lig-on tungod kay ang pundasyon niini mauman ang Ginoo. Ug ang tinuod nga debotong Katoliko dili dali matarog kay nakasinati man siya sa presensya ug gugma sa Dios sa iyang kinabuhi. Daghan kaayong grasya ug kaayuhan nga nadawat pinaagi sa pagrosaryo. Usa niini mao ang kalinaw sa kasing-kasing ug huna-huna. Sa dihang magrosaryo ta, murabag mawala ang kasaba sa kalibutan ug mas makapaminaw ta sa tingog sa Ginoo. Daghan usab ang makasaksi nga kini usa ka kusgan nga pag-ampo batok sa mga tentasyon ug mga pagpanghilabot sa mga demonyo o sa mga daotang espiritu. Ako mismo makarelate sa mga tao nga nakaagi og anxiety attacks. Kadtong kalit lang mukusog og ang kabalaka, mukulba ang akong dughan, mamugnaw ang kamot og tiil ug ang hunahuna puno sa negatibong mga hunahuna. Sa matag higayon nga moabot kini, akong kuptan ang akong rosaryo ug magsugod ko sa pag-ampo. Usahay wala pa gani ko mahuman sa tibuok rosaryo, makabati nako og kalinaw. Salamat sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo ug pagsalig kaniya. Dako kaayo ang kausaban nga akong nasinati. Kung kamo usab adunay insomnia o lisod makatulog sa gabii, sulay ang pagrosaryo. Daghan ang makasaksi nga samtang nag-ampo sila, hinay-hinay silang dukaon ug makatulog nga malinawon. Ug kung dili pa gani mahuman ang inyohang pagrosaryo tungod kay giduka namo, pwede ra gyud mo nga matulog ug magrosaryo mo pagbalik inig kamata na ninyo. Si Mama Mary gitawag nga puno sa grasya ug sama sa giingon sa balaang kasulatan, dako ang mahimo sa pag-ampo sa matarong. Mao nga naghangyo kita sa iyang pag-ampo aron mas maduol kita kang Hesus. Dili aron ilisan ang Dios, kundili aron matabangan kita sa atong paglakaw sa pagtuo. Kabantay ba mo nga usahay dali ta masuko, dali ta masakitan sa mga pulong sa uban, ug dali ta madaog sa garbo? Kung kanunay ta magrosaryo ug magampo gikan sa kasing-kasing, hinay-hinay usab nga mausab ang atong batasan, mas mahimong mapaubsanon, mas mapasayloon ug mas musalig sa Dios bisan pa sa mga pagsulay nga atong maatubang. Busa mga igsuon, ayaw ninyo biyae ang rosaryo. Dili kini mahika ug dili usab milagro nga dayon-dayon, apan kini usa ka kusgan nga paagi aron mas maduol kita sa Ginoo, makabaton og kalinaw ug mapalig-on ang atong pagtuo matag adlaw. Ang pamilya nga nag-ampo og rosaryo nga magkauban, magpabilin nga nagkahiusa.